kalagan, dili jud ka kasulod diri sa balay. Hala, dala na sa imong boarding house dong. Ma, dili ko mo ba sa iya? Basig mabagdukan pa ko niya, ma. Ay bahala kasi kung kinaboy. Gahi kagulo, wala ko ilabot. O sige ti, salamat kay tiha. Ako ni dalhon imong anak sa akong boarding house. Ako'y bahala ani. Tara. Ma! Dili ka kasabaan sa imong mama karon kimi? Ambot lang gani ato, isog baya kay to Kardong. Aw sige lang, ako'y bahala. Ang importante nga gihatod ka karon og safety. Sure ka Kardong? Imo akong istorya sa akong mama. O ako'y bahala. Asa man imong mama? Wala pa din, natulog na siguro to. Sige, tawag ka. Mama! Ma! Abris ako, mabe! Ma! Mama, abris ako, mabe! Oh, kisa man imong kuyog lalaki kimi. Ako ang uyab, ma. Ay te, mayong gabi te. Kasi mayong gabi eh. Usa bang oras aron kadlaw naman. Aw pasensya kayo tiha. Ako lang gihatod ni si Kimi. Kay kadlaw na manggod ba gikan manggod mi dito ano birthday ba. Di ba kimi gignan ta magaganina nga musayo kag uli. Wa jud ka naminaw. Sorry kayo, ma. Nagbanding pa manggod mi dito, ama. Ah, mao lagi na. Nag-ana na jud ka ba? Ma, pasudlan ako, ma ba? Ah, di ta ka pasudlon. Kay wa jud ka naminaw sa akong istorya ganina. Ma, sige na ba, ma? Unsa na yung oras, oh. Pertil ng tugnawa. Ay bahala ka. Di ra kahignas gawas. Ma, sige na, ma. Apray na ako, Anad ma. naman ka. Di man ka maminaw sa imong inahan. Ma, dili na ako mausap. Sige na, please. Kapila na imong giingon sa kuha. Di ka kahignas gawas. Di jud ka pasudlon nako. Dili ka. Te, pasudla na inyo hang anak te. Kadlaw na ba ya tino? Mao nga akong atod sa driya para safety siya. Bitaw, ma. Ay bahala ka. Di ra kahigda. Nako kahigdanan di oh. Ma, ayaw, ma. Sige na, ma. Maluwi ka sa kuha, ma. Bisag pila pa imong ibalik-balik. Di jud ko kaluoy nimo. Ma. Aw, ani na lang Kimi, dito na lang katulog sa kuang balay. Okay ra nimo. Dili ko. Basig dili na ko ni mama pasudlan ugma. Ugma na lang, balik na lang ugma driya. Nabasig ka sa pampugo ni Papa ug dili ko masulod karon. Alangan mga driya ka niya patulogon sa gawas, mao nga dito na lang ka patulogon sa kuang boarding house. Man, dili na. Te. Dito na lang nako patulogon na inyong anak sa boarding house. Okay ra nimo te. Ay di ko mosugot. Ganun dalom nimo sila. Diya siya pagdaon ako. Diya. Aw, mas maayo man na sa boarding house na lang nako siya patulogon te. Ma, sige na, ma. Masulod Wa jud ka naminaw na ako ha. Nag-anad lang jud ka ba? Ma, maluwi ka sa kuha. Makasaban ko ni Papa ugma. Sala di mo na. Kay wa ka naminaw na ako. Sige na, good ma. Maluwi ka sa kuha. Basig bunalan ko ni Papa. Ay bahala ka bunala ka. Sala ni mo na. Di jud ko pasulod nimo diri oy. Dito na lang ka sa boarding house na tutulog. Ako'y bahala nimo lagi. May man to dito kay safety ka. Dili lagi ko Kardong. Dili ko kay basig masuko akong Papa. Ako'y bahala may istorya to ugma lagi basta uban nga sa kuha sa akong boarding house. Dili lagi ko. Direhera ko. Ma, sige na, ma. Maluwi ka sa kuha, ma. Kapila na imong gibuhat na ako ha? Kapila na ha? Ha? Kabalo na ba ka mag-usak ta ka kuan ba? Pinangga karon nagtuman ka. Ma, sige na, ma. Sorry na. Good, dili naman ako mausap, ma. Sorry. Kapila na imong gibalik-balik sa kuha. Wa ka naminaw. Ma, sige na, ma. Sa imong kalaagan, dili jud ka kasulod diri sa balay. Hala, dala na sa imong boarding house dong. Ma, dili ko mo ba sa iya? Basig mabagdukan pa ko niya, ma. Ay bahala kasi kung kinaboy. Gahi kagulo, wala ko ilabot. Aw sige te, salamat kay tiha. Ako ni dalhon imong anak sa akong boarding house. Ako'y bahala ani. Tara. Ma, ma. Hala nga nung misugot man ko. Unya mabagdukan akong anak. Unya mabuntis. Ay dong. Ay unsa man te? Dali sa dong, balik sa diri. Oh, balik sa dota. Ngano man te? Sulod na diri kimi. Kay basig maupahan nimo ni. Unya mabuntis. Aw tinuod jud ka te ug wala nimo gipasulod ang imong anak. Mahabalan gyud nako sa akong boarding house ba. Sus sayang nga uy. Aw ako na lang dong. Aw unsa? Dili ko.